siya nga si Jesus Christ usaman ka Hudyo, puti man mga Jewish people. Nganong ito man siya? Anong ito? Ang image ba? Ang image. Anong itom ang Santo Niño? Tungkol na sa kahoy nga gigamit. Material nga gigamit ba? Ato ka sa Israel, mga Israeli, magwapo kayo. Yung puti ilang paan. Tungkol na sa material bro, ay gamit. Sunod pangutana, Brad. Aday, Brad, aday pangutana dari. Yan bro, okay. Dara, duha ka bok. Direct to the point lang ha. Hello. May gabi na tong tanan nya. May gabi padre. Gabi, Brad. Kuan lang padre kana. Mangayo lang ta mig gamay katinawan og unsay komento nimo aning limbo ba or official teaching magkini siya sa simbahan. Maura ta padre. Salamat bro. Kuan na siya sa ang limbo usa na sa mga opinion, theological opinion sa mga theologian nga pasapasa. Pero si Pope Benedict nihatag official statement na ngaway official teaching sa simbahan. Okay? O nang ditso na mo sa purgatorio, no. Sa una, dunay limbo paturum. Limbo paturo, limbo of the fathers. Ngano man wa pa may nakasaka sa langit, gawas sa nanaog gikas langit. John chapter 3 verse 13. So dito sila gitigom. Kabantay mo itong dato og si Lazaro. Dito siya sa sabakan ni Abraham. Ano gitawag limbo patrorum, the limbo of the fathers. Yan na naman si Kristo. Diwan na to. Kigidaman sila tanan ngadto sa langit. Dito siya official teaching. Theological opinion of known theologian. Theological speculation. Okay? Sunod, ikaw bro. Ikaw rito bag sa imong pangutan. Salamat kay Padre, may gabi sa rin. Usag, kung makahangyo, duha unta. Sige. Usa lang ka na, sige bro. Kaning CCC 958 Padre ba, it's about kanang communion with the dead. Kanang, sakto ba ang itong pagsabot nga naa ang mga kalags purgatorio makaampo para nato? Okay, salamat. So ang mga kalag sa purgatorio makaampo para nato, pero sila kaampo para nila. Magkaampo sila para nato, pero sila kaampo para nila. Mo nang nanginahanglan sila og mo nang mass offering. Mga rosaryo na to, kada ba nga corporal works of mercy ninyo? Padung nakamubato si mong silingan nga marites, ipinungod din ako sa kalag ni Lulo. Di na lang na panungod din ako magtubag nila na anak. Kaya bitang mga nindot ni mong gagmayng buhat, panungod ni mo sa poor souls in purgatory. Sunod. Salamat sa katinawan, Padre. Ang last, Padre, is naglipog lang yung kuning Juan Kapitulo 9, versikulo 38 hangtod sa 40, agwa ko masayop. Nag-ingon magyud si Jesus nga katong nigsumbong ang usa ka apostoles ba nga kanang naay nanambal or nagpalayas og yawa nga dili apil sa tong pundok, ako silang badlungon. Pero niingon si Jesus nga ayaw lag badlunga kay ang dili bato kanato uyon kanato. Unya kani mga ambularyo, Padre, nang hingilin po ni sila yawa sa ngalan sa Ginoo. Ang anong angay man nato silang badlungon? Salamat. Nindot yung pangutana, no? Salamat. Tungod kayo ng pamaagi, batok man nato. Manang superstitious belief, no? Kabatay kas tumoy-tumoy siyang ingon, ang dili batok nato, dapig nato. Kung wala sila mo gamit og mga occult prayer, okay ra. Nam sila Our Father nga gibali. Sa kini ako, Father, nambal man ko, Our Father man i-recite ko no. Gibali nga Our Father. Gibali ba? Ang Our Father nga prayer, ilang girambol. Gibali nila ba? Magsugod sila Our Father, diri sila sa amin magsugod. Gibali tanan ba?
Napoy tibuok Our Father gi-insertan og linatin. Nya mismo siya wa kasabot. Kamantay mo? Muna kung consistent ta, dili ang atong paagi atong ipadayon, di ba? Kabantay mo sa sulti sa Ebanghelyo, ang inyong isulti dili na inyo. Kinahanglan atong baruganan ug atong prinsipyo dili na ato. Kun dili baruganan na sa Ginoo aron dili na ta batok niya. Doon na may uban nga in good faith, example mga pastor pananglitan no sila kay Bao, mag-bless po sila, magtambal-tambal po sila in good faith. Pero mga taki sa simbahan. Wa po sila mga superstitious belief. Wa po sila occult practices, no? Ang ilan result, in the name of Jesus, I command you. So nakaayo ganun sila in the name of Jesus. How much more in the way of Jesus? Di ba? Kining ato, not only using the name of Jesus, but we follow the ways of Jesus. Muning kanindot sa simbahang Katoliko. Naghingili lang sila in the name of Jesus, but they are not sent by Jesus. They are not chosen by Jesus. Only the priest. Pero, kaya may nakasangyaw nila, munang in good faith, they are members of the Catholic Church. Spiritual members of the Catholic Church. Example, pastor ko karon, wa mo ko mawalig si FD. Nagtubo ko puro mga pastor nako, pero kinasing-kasing jud na akong pagtudlo against Mama Mary. Sa to pa, tinudanay nang ako. Wa mo ko kiba, wa may malisya. So katong mga pastor nga nagwali without malice, okay, lack of knowledge, they are members of the Catholic Church spiritually. So membership sa Catholic Church not only visible in component. Kita karon visible man jud ta. Ma-member sa simbahan, nabunyagan. Doon na po'y invisible membership of the Catholic Church. Kato mga Muslim nga wa sila kay Bao, they are members of the Catholic Church. Nasabtan ninyo? Without malice. So mo na nga sa imong question, nga nung badlungon man to, kinahanglan badlungon na to, kay nga naman dili man paagi ni Kristo. Ang paagi ni Kristo is the sacraments. Kung pahunungon na itong mga albularyo, parang i-promote na to si Kristo. Tingnan mo nga, i-heal ko, Father, go to the sacraments. Ano man, maunay paagi ni Kristo. He must increase, I must decrease. Nasabtan? Kaya kung maghiling-hiling, hikap-hikap ninyo, no? Hapak-hapak sa inyong agtang. So, ang source of healing, ako ng kamot. Hindi magikan nagkamutan na. Naordinahan din na. Kamantay nyo? Muna nga kinahanglan, adto ta sa sacrament. Why? Because sacraments are instituted by Christ. Wa man ta mo promote anang kuan brad, mga habak. Wa ta mo promote anang mga lana nila, kay di man sila pari. Only the priest can bless the sacramentals. Only the priest. Or gi-allowed sa obispo nga mo bless, mga deacon, yun ana. So ang dili batok nato, dapig nato. Yawa naman sila mo sunod sa paagi ni Kristo. Mga albularyo, adto naman sila mo simba sa kuiba. Yan ay mga santos. Pero ari mo juta sa Blessed Sacrament. Ari mo ta sa simbahan mo rinyo sa tong kaho. Yanong tuwa man sila, nagberni santo ta, tuabod sila ila dito. Naabot sila healing festival. Nakikumpetensya na sila sa paagi ni Kristo. Kinahanglan na itong badlungon. Kinaman sa Catechism of the Catholic Church. All forms of divination are to be rejected. Should be condemned. Grabe ang simbahan, oy. Condemn jud. Igo na tayo nag-relay sa official teaching sa simbahan. Basahon na to ang CCC 21:16 to 20. Ang gigamit sa simbahan, rejected and condemned. Grabe, no? Even though it is for the sake of restoring your health, ancient
cures, traditional cures, manang faith healer, should be condemned and rejected. Wala na ko bakutlo ganina, pero naa na si CC 21:16 to 21:17. Okay? Ang simbahan mo ni-react ko rata sa official teaching simbahan, dili ni ako opinion, dili based sa official statement sa simbahan. God bless. Sunod, pangutan na. Okay na, Brad. Kutub ta 11 nga question and answer. Nya dayon mag-bless ko sa inyong sacramentals. Mayong gabi, Pader, o sa tanan. Ang akong pangutana, Pader, kay ang akong lulusaon na nato siya kanang manambal ko to siya, kanang mapakan ng giro, yan nato siya librito ko, no? Yes. Nga, na pagkamatay niya, dugay to siya namatay, kay nanam ginapasanay ko, dugay matay, o dili mapasa ko, no? Nga, ang kabuang sa mga ginikanan, kay nag-ujiti ko ito, gipapauli ko, niya ako gipadawat ko, no, ay? Napay posibilidad pa din nga ang katong mga bad spirits kay makapikto sa ako o sa ako pang laing mga pamilya. Wa ninyo madawat. Wala ko kabaw pa din. Kung wa ninyo madawat, nadawat ninyo tanan. Kami tanan nagdawat to pa din. Kamo tanan nakadawat. Masawa ninyo madawat. So si baton wala may nakasunod ato sa ihang kuan pa din. So kami tanan nato pa din. Naka-share mo. Naka-share. Share it. Okay, salamat tayo pa din. So, unsay buhaton na to? Okay, naka-share it man mo. I-bluetooth ra to. Waton basa kay bluetooth. So, unsay buhaton na to? Kay na naman na, no? Una nga mo practice tag cares. Unya magpa-deliverance ta. I-renounce na to. Naman tay team din with Monsignor Quintanar. Dool mo sa mga grupo ni Monsignor Quintana, na po si Father Rinaldo Cue, dool sa Alegria, si Ramirez, Father Ramirez sa Raf Perez. Pwede mong muduol para ma-process mo tanan. Okay? Nasabtan? Unya, kung mangutana mo, unsay open sa office po dato, makadalakyat mong buhol, Thursday to Sunday, 8 a.m. mag-start ang catechism. After na, deliverance na sa tanang mo, bisita dito. Maka-witness po mo actual nga mga gipangyawaan dito. No? O, karon ako kay bahog na aba. Naibawaan ni natog kahuman. Inautog wa, no? Na makapahuway nami, no? O, sa iyo, no? O, sa pa may laing pangutana? Dapapads. Uwan. May gabi sa tanan. May gabi, bro. Padre, doon ako iduha ka pangutana. Una, sa unsang bahagi sa salang panulundon, sa unsang pagi nakadawat ang bata sa salang panulundon nga ang mga ginikanan na bunyagan naman, siyempre napapas na ang salang panulundon. O gilabi na kung nakasal. So, muna yung una ako pangutana, sa unsang pagi nakadawat ang bata sa salang panulundon. Ikaduha, unsay stand sa simbahan bahin na ning kaslunon bitaw nga kanang magkapriente o pila ka degree sa pagkapriente ang pwedeng kaslon sa simbahan. Salamat. Salamat, bro. Unang pangutana niya kabahin sa salang panulundon, original sin. Yang ano na panunod pa man nga nabunyagan naman ang ginikanan. Dili man nagikan sa mamagpapa. Gikan na ni sa original nato nga ginikanan. So dili na si mong mamagpapagikan. Kung gikan pa na okay ra. Gikan man na, no, sa atong ginikanan. Ang atong ginikanan, una na itong ginikanan, full of grace. Dato sila sa grasya. Unya, sa pagkasa nila, napurdoy sila sa grasya. Muna yung original sin. Pagkatao na to, dili na ang kaabunda sa grasya. Ang kapurdoy na sa grasya. Muna yung original sin. Tinamban lang nga pagkastorya. Purdoy na ta sa grasya. Example, kanta mga naluhiya, imong silingan dato kaayo. Unya kay sugarol man, napurdoy.
Pagkatao sa ilang anak, unsay nasunod? Ang kadato, ang kapurdoy? Purdoy. Unang original sin, brad, dili nagikan sa tong ginikanan. Gikan na sa original na tong una na tong ginikanan, Jod. So dito na nagsukad. Muna na pukan ang kalibutan tungod sa babae. Naluwas pod ang kalibutan pinaagi sa babae, no? Nas Mama Mary. Muna nga bisan pag nabunyagan ng imong mamagpapa, dili automatic nga ang iyang anak nawa sad kay di man gikan sa tong original atong direct nga ginikanan. Unya kaduha, pila ka degree ang pwede nga kaslon. Basta naay dispensation sa atong obispo, pwede makasal. May sample na buntis na sa una man ni parihar ba jug apelyido. Wala nga kinahanglan mag-asog dispensation sa obispo, no? Pero di gud angay ng first degree din na angay. Naiuban nga nahinaykan jod buntis naman. So muna sa brad kuan kanang pwede ra siya basta moasta og di kay ko katubag directly sa inyong question kay di ko kanon lawyer. Biyan na kay mga yawa pa na matubag na nako jud. Basta kung naman gani first degree, second degree mo nang atong i-ask ang dispensation sa atong obispo ray makagrant no? O ang tribunal court na may mo himo sa kining investigation, pero di ko kay katubag ana kay sa canon law man na. So ask yun canon lawyer kay ako pa rin pangutana na-discuss na namo pero kalimot ko kaya kalimot gamhanan, no? Pero ang ako rang nainumduman pwede siya ma-dispense, ang obispo rin maka-dispense niya, makasal na sila. Pero ako kay bawag pirat to nga level kaya nakalimot na ko tungod sa kadaghan nga nisud sa kong utok, nalimtan na akong uban. Di ko katubag directly pero basta i-grant ang dispensation sa obispo, pwede na. Okay? Pwede na sila kaslon sa ilang kaya doon naman gunay biological effect, no? Pwedeng mongoloid imong anak, no? Pwedeng doon ay defect ba? Genetic, kasi tawag na mo? Incompatibility, mana? Incapacity, no? Mo to, no? So di ko katubag na directly kay di ko canon lawyer, okay? Pero continue to ask sa mga canon lawyer. Ako po na ipangutana. Last question, napay 3 minutes. Kaya mag-bless na ko sa inyong sacramentals. Kaya manimba para ba mo sa Birhen sa Fatima, sa Kapilinya. O ritso na mo ron, ayaw na mo tog. Ritso kay last trace, masurod na, mag-aurora na mo. So mag-bless ako, na ipangutana, no? Follow and subscribe lang mo sa YouTube channel nato o sa Facebook page nato. Kaya daghan mo makatunan. Okay? I-open ninyo inyong tubig. Ano na mo sa inyong gika?